Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kini ang RPNDX Kini Radio Runda 1053 kHz. Ang musunod nga programa sa radyo, usa ka block time o binayran nga tulumanon. Ang tanang mga pamahayag, komentaryo, opinyon o uban pang mga impormasyon o hisgutanan nga giluwatan sa magsisibya, walay kalabutan. Ang RPN DXKD Dipolog, lakip na ang mga personahe o mga tagdumala niini. Mga kaigsonan og mga mahal lamang tigpaminaw nining tungod karon ano usab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ning alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit o mga panghinaot kaninyo nga sa inyong mga nahamutangan karon na kamo nakapagpalo na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din may magamit nato ang sitwasyon niya na sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo pa din sa mga gitulo kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya gigamit kini para dili sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mainitong mga pagpangamusta sa makaigsunan no sa PBCM compound labi na sa mga chapter presidents sa nagakalilaing dapat diin sila nagpahigayon og mga sibihan para maialagad kining maong tulumanon o programa. O sa mga kaigsunan sa pagpahinumdom nga dili nato kalimtan ang atong obligasyon sa pagtambong sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka ugna Marso 10 sa panagtigom ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Tudman kumusta kang Attorney Samuel Arnado sa imong pagsunod sa imong pamilya musta ka ninyong tanan? Labi na usap diri dapit sa Tagaluan kang Brother Cherry Idkila. Kumusta ka nimo, brother? Diri dapit sa Hingoog City sa mga kaigsunan. Kumusta ka ninyo sa mga nagsunod? Ya dapit o diri dapit sa Balingasag o sa Binitinan. Kumusta? Diri dapit sa Aplaya sa mga kaigsunan sa Mabini Pamili diha sa Baybay dapit, no? Aplaya sa Misamis Oriental. O labi na sa kinatibukan sa dapit sa Cagayan de Oro City, kumusta ka ninyo? O diya sa dapit sa Bara Upol, sa Upol, no? Cagayan de Oro City, kumusta sa mga kaigsunan? O kang Brother Tinoy Palapar sa Lingating Maungon, Bukidnon, kumusta sa inyong pagsunod? O diri dapit po sa Calaveria, Intero Calaveria, kumusta ka niyo sa dapit usab sa Bukidnon? Hain man dapit, ini madungog, kumusta ka ninyo? O dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Dibs Rizaba, makikauban kaninyo nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran o karon sa pagpadayon, ihatag ko pagkabos sa kauban partong ministro o ebanghilista. Ug kumusta usab kaninyo mga gilaan ug mga igsunan kini karon yung igsoon Brother Robert Kunsad nga mo isa makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga langit dong lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon yataw kamo sa kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon kini igsoon ebanghilista Brother Ronald Kanyaman katambayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pagkamos pagpaila pa sa kauban pang ebanghilista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo nining atong programa o mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO
Teleradyo Cagayan de Oro City matagadlang Domingo alas 12 ang atong takna magsugod ug matapos sa launa ang takna sa kahaponon. Live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab sa para sa Cable TV ang maong programa sa mga ministro sa PBCM ang uluhan mga lagitong lamdag sa kinabuhi. O makita usab sa YouTube ang atong programa mga kaigsunan. O dini usab nining maong simbihan sa RP Index Kidi Dipulog mabati usab ang programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag adlaw gyapon nga Domingo live gyapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Og dini usab nining maong simbihan sa RP Index DR Dipulog mabati ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit nung lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City, Cebu sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radyo Natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ang takna sa kahaponon ngadto sa alas 6 ang takna sa gabion. Dinhi sa Butuan City mabati usab sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og dinhi usab gihapon sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og mabati dinhi nilang sibihan sa FM station dinhi sa Valencia sa samang takna. Dinis Manolo Portits Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinis sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinis Pagadian City sa Arimin DXPR alauna ngadto sa alauna imidya ang takna sa kahaponon. Og dinis sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang tulumanon. Dinhi sa Digsario Radyo Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio mabati usab ang programa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug di brother Nicodemos Nikki Hermias nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Ambrosio Verano and family og sa atong igsoon engineer brother Derwin Mangal Susab nagpatalingog. Tanan nga mga higala nga mga salesman, labi na sa atong higala brother Jude Derek Aranas uban sa iyang pamilya nagapaminaw usab og nagasundong sa atoang tulumanon. O kung uban nga nagasunod ng kapaminaw kalakip na kamo sa among mga gipanimbayan. O garon sa pag-iskot sa tema ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Dining mga pahayag o pamaagi sa atong mga pagpamatuod, Bradron, Brad Robert, Brad Dever, ang ato nga sistema, Brad Ronald, ang pagtubang sa gilotang pamahayag sa usa ka pastor sa Sabadista dinhi nanukad sa Dipulog no sa programa nila sa RPN DX Kidi alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion. Ang ato alas 6 ngadto alas 7 sa kagabion diri gyapon sa mong gisibihan. Ang butang manggod nga adunay iyang giluwatang pamahayag nga nagsige lang siya balik-balik ba Bredron sa mga pagbinastos iya man ang katungod.
amot gidisiplina ba ni siya sa iyang mga labaw pa kay ingon ani baday ang klase sa mga sabadista kong makig-argue no sa mga minister sa PIBSIM. Masig tirira na ingon ana ang ilang pinamatudan na lugar. Muna sa nga atong kahibugnan kung nganong gitugutan kini sa kadagkuhan sa sabadista. O aduna siya giluwatang pamahayag nga imbis do na imong pangutana bradron dito unta siya mohatag og pagtubag pero naglain siya. Pero adisir sa nato ipakita niya na ang atong magtutudlo do na gid siya gibilin nga ang mga magawali sa ministro o mga ministro sa PIBSIM aduna siya pagtugon nga dili ta ipagkabalaka kay ang atong pagmamatod diha sa mga referensya una sa Biblia unya dayon dili daw may tabo nga malibilo ta sa atong mga pagpamatod o kini bradron atong patalihugan o inyong pamatian na ang mensahe instruction sa magtutudlo para sa mga magawali niya. Okay? Okay, atong napamatian nga ang mga ministro sa PIBSIM tuod na sa kadugay sa atong tingog sa atong magtutulo bradron nga dili kuno nagpataka ang mga magawali sa PIBSIM kung magpadayag og kamaturan kay magbase daw na og mga dokumentong mga kasaysayan sa history lugar. Unang-una, Biblia dayon suportado dayon sa mga referensya nga dili pod kasupag sa Biblia. Unya dili daw nga nasupak nga malibilo ang mga ministro sa PIBSIM dili gyud daw ingon niya na. Nakaron gumikan nini ang gibuhat nimo bradron sa may agi atong gipangutana kay gibalik nato bradron. Nga nalain man ang iyang tubag unsa ba ang imong pangutana bradron? Okay, atong i-plastar kay atong ibalik kining maong pangutana nga gi-address nato nining pastor sa Sabadista nga sa mga pagwali niya dili na lugar punto por punto ang mga pagtubag banao o bindilyon ug tan-aw man ka kay nagsunod man ka sa among programa na picture gibutang dina og na gi pangutana dina address mo ha akong basahon para nga og pa piyong-piyong ba karon diya sa pagsunod padunggan nimo ni Sa ato pa imo ng pangutana bradron. atong ipangutana kay mamo ni atong ipangutana atong milabay nga mga nanglabay ng Domingo pero wa gyud tagaig pagtubag nitubag man pero wa mahaom tulibagbag nga paagi sa pagtubag ang pangutana mo niyo Mr. Pastor Bindilio nga nagbandilyo allergy ra ba ka basta mag-ingon bandilyo kay matud pa nimo among giusab ang imong apelyido lahi ang imong apelyidong Bindilyo lahi ng bandilyo kay kanang bandilyo pagsibya kana nagsibya man ka mo nang among gi-address Mr. Pastor Bindilyo nga nagbandilyo unsa man di ang matanga sa inyong basahon nga giingon ni Ellen G. White nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gisulti. Unay question na kung kanang imong gisulti dili man di ay na binastos mo nang question ako gitubag ba nimo na specific kay matud pa nimo di man ka na binastos mo man iyang i-counter rebellion wa man kuno siya magbinastos unya mo nang gipangutana unsa man diay i-specify ang pulong nga binastos nga mo'y gidili ni Mrs. White para makatagad ang mga naminaw nga mo yun ay imong gilikayan nga dili binastos. Namo na. Pero unsay iyang tubag atong pamation gyapon bradron ang iyang tubag. Okay. Mo ni tubag ni Pastor Bindilyo. Ipapligyo nila tanan. Ito bagat Bindilyo. Unsay giingon ni Ellen G. White nga bastos na dili ipasulti o dili magsulti pasakit. Ha? Kabalo na di mo ana? Na dili mo pasakit ang inyong mga sinultian sa una, dili pasakit? Kanang pangutan-on mo og tarong apelyido inyong usbon, investigon inyong ingon amo dahil kay tiguan? Igsoon. Ha, di ba?
mao na mga kaigsunan o kahigalan, ato lamang nga giplastar ang kamatuoran dinhi. Atong giplastar ang kamatuoran nga no? Ato nga giplastar ni ano ng tao mahibalo nga diya naday rin grupos tinuhuan karon nga ga-introduce og Diyos Espiritu Santo nga naay upat ka buok babae gilumpong. Oh. Ato nang nadunggan no? Pagkalayo sa tubag. Pagkalayo sa tubag. Oo. Karon ang pangutana, nag-ingon siya brethren nga tungod sa atong gibasa lugar nga masakit ko nga pulo nga gidili ni Eileen Goldwhite. Nakabantay na day kuno ta. Nga naman daw kuno nga dunay nangutana sa igsuon nila sa pagtuo. Katumantong apelyidong Tigon brethren. Taon-taon na rin rin. Unya ang iyang edad adto sa pagpangutana niya mura tungod sa kadugay na mga siya sa 73 sa brethren. So ito patiguang na yun nga edad. Oh, tiguang na gyud nga edad. Unya tungod kay ato kunong ginganlan og tigulang, giusab kuno natong apelyido kay Tigon nya giingong tigulang. Imo ra man ang una-una. Nag-describe ta kay naa siya sa kahingkuron nga tigulang, unya gikasakit day na nimo. Unya kay gikasakit man day na nimo tungod kay nagngalan mig tigulang. Ang bugti day nimo nga ang imo di ay ang pagbinastos kay para mobalos kang pasakit. Nga normally nga kung kami man di ay nagbuhat og pagpasakit nimo, mo follow ka sa instruction sa inyong labaw diha. Nga mo si Eileen Oh, Goldwhite. Eileen Goldwhite. Mo may magtutukod sa sabadista. Unya, unsahin no imong gitubag? Nga naglitok mi og tigulang. Gipangutana ka, balikan nato ang naka-display o ang imo pangutana brethren Okay, para atong makita ibalik sa mga kaigala. Oo, para gyud nga ilang masundan rin mo ni atong gi-question nga wa niya to baga. Ha? Kana Mr. Pastor Bindilyo nga nagbandilyo unsa man diay matanga sa inyong basahon ang giingon ni Eileen Goldwhite nga gidili ang pagbinastos kung kanang imong gisulti dili man diay binastos. Unya sa pagtubag niya ribirin, atong gi-display balik na matod pa niya kita kuno kabalo na dai mo niya nang mga ministros PBCM apil ang binastos og makapasakit. Kinsa kuno'y unang nibuhi og makapasakit kita kuno. Ngano? Ato kunong gi-revise usas iyang texter nga si Tigon kauban man niyang sabadista. Apelidog Tigon ato kunong giutro ginganlag Tiguang. Karon. Uy Bindilyo wa ka kabalo ani. Nga kanang imong texter siya mismo mo nag-ingon nga taas na siya edad tiguwang na siya. Mo nang among gidriban si Tigon nga tiguwang dili na pagpasakit in taon. Natanawa ha, ato ni makita karon. Unya nining puntuha kay nagpasakit, naghimo madaymig kasakit. Yang gidriban na brethren. Kay sa ato brethren og mga upaw na tano. Awa may question. Og mga pangag na tahapit no, mahingo atong ipon. Pero dili man tingali makatarunganon og nangahingo na atong ipon hapit na kahingoon pa nang litan pod na upaw na tahapit na mahurot ang buhok nga mo ilhanan kibali nga nanatas kahingkuron o tiguwang. Unya og ingnon tag tiguwang di ta mosugot no. Kini siya nag-iming kay gadipinsa siya siyang kauban nga ginganlag tiguwang kay di ay ka mosugot Bindilyo nga kung matiguwang ka di ka mosugot kay bisag nangapangag ka na hapit diha ignon lang gyapon kag batanon. Mo na yung gusto. Nakaroon. Niya. Kung ang pag-ingog tigulang pagpasakit na, iunang-una si Haring David. Nagpasakit siya o nagsakit siya, gisakit niya ang iyang kaugalingon. Ngano? Tungod sa pulo nga tigulang. Unsa gisulti, Brother ni David, bahin siya ang ugalingon. Nag-ingon ba siya sa diya nga tigulang na siya, iya bang giingon nga, batanon lang yapon ko? Dili rin, terminuhan kinini og ako tigulang na atong pagapribahan dinhi sa Seventh Adventist Church nga Biblia dinhi sa Salmo 37 bersikulo 25 nagaingon nabata ako kani adto ug garon ako tigulang na apan wala ako makakita sa matarong nga gibiyaan ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. Matinaw, Brad Ronnie, matinaw mga mahal lamong tigpaminaw nga si Haring David admitado siya nga ako karon tigulang na, nabata ako kanyato, pero matod pa niya, nagsugod siya ka bata, ako karon tigulang na. Nasayop ba si David?
nga naghingalan siya siyang kaugal nga tigulang na kay matot pa niyo pag mag-ingog tigulang kami lugar matot pa mo Nakapasakit. pasakit na o nakapasakit na kami diya siya imong kauban nga 70 Adventist. Amo ti question ko no Bendilio kada sa tigon og batanon pa da kay haron mingon ka nga nakapasakit og mingon mig tiguang niya. Okay, gibali na to. Pamatiyo na mo na pero dili ka motubag sigurado maglain kag imuha. Ay tulibagbag man Oh, lagi. na karon. Gawas niya na si Haring David nag-ingon ba siya gyapon nga ngadto sa mga kanang mga tao nga wala sa tarong nga binuhatan iya ba gyapon nga giingnag tigulang Brad Ronald sumala sa Biblia. Oo rin, giignan yun ni David. Ang puri-barib akong pagabasahon din sa Maayong Balita, Biblia, din sa nakasulat sa Salmo, Kapitulo 89, versikulo 43 hangtod sa 45, ingon niini ang atong mabasa sa 43. Gihimo mong walay kapuslanan ang iyang mga hinagiban, o gipabuntog mo siya sa panggubatan. 44. Gikuhaan mo siya sa iyang harianong sitro, o gipukan mo ang iyang trono ngadto sa yuta. 45. Gihimo mo siyang tigulang bisan dili pa panahon niya, o gibulit mo siya sa kaulawan. Okay no? Ang atong naka-display nga Salmo 89:43 balikan ta ang 44 o 45 na atong makita diha para kay naana man na nasunod naman na brethren ang mga pamatuod no nga kinyo na gihukasan mo siya sa iyang harianong sitro o gipukan mo ang iyang trono ngadto sa yuta gihimo mo siyang tigulang sa dili pa panahon o gibulit mo siya sa kaulawan. Mga mahal nga tigpaminaw matod pa ni David gihimo sa Dios nga tigulang bisan wa pa moabot ang iyang panahon batanon pa unta brethren. Pero ni David gihimo na siya sa Dios nga tigulang bisag wa pa moabot ang panahon niya nga matigulang niya kay naglitok man si David og tigulang nagtamay siya ato. Ang question Benilio, si David Bay naghimo og pagpasakit tungod kay nagbensyon siya tiguang. Gisakit niya ang laing tao nga kontra lugar sa ilang dili pagtuo Kay kun kung ikaw sa iya pong kaugalingon. Okay, kung ikaw Benilio manabot diay, kung ang among paggamit nga ginana mo tigon og tiguang makapasakit ay na unang-una si David nakahimo diay pagpasakit sa iyang isip ka magtuto sa Dios. Nakaron gawas niya na kisa pa ang nagbuhat og pagpasakit kung ang termino nga mulitok tag tigulang pagpasakit na kisa pa sumala sa Biblia Brad Robert. Mo si Job red nga akong pagabasahon sa Job Kapitulo 12 versikulo 19 ngadto sa 20 pero ang Biblia nga akong pagabasahon kining tatak SDA Seventh Day Adventist Church nga Biblia. Pabor nila. Pabor nila. Okay. Siya magpalakaw sa mga saserdote nga mga hinubuan o gidaog niya ang mga makagahom. Siya makapugong sa dila sa matinumanon ug ang tigulang iyang pagakuhaan sa salabutan. Ay nakita na ato mga mahal mong tigpaminaw katawanan ning among kaatbang. Nag-ingon si Propeta Job nga ang tigulang iyang kuhaan og salabutan. Doble lugar kay kung mulitok og tigulang bradron pagpasakit naman na unya giingon pag niya gikuhaan og salabutan gidubli-dublihan gidublahan pag yung lugar niyo Gawas nga gilang tigulang gikuhaan pag sa labutan. Unya sa samang pagkaagi kung naglitok mig tigulang nganong idinay man namo nga wala man na magpasabot nga og sa duwa pas dama nababoy nami ikaw man mo inababoy kay gusto kang modama di man nakadama di sa ato pa naklaro karon nga si Job militok sa pulong nga tigulang gawas pa niya na ano na pa'y pagdaig bradron gani ni David sa mga tigulang na bradron nga naas pagkabuutan bradron Tinood ka na Reverend.
Kay katong mga tigulang nga wala sa pagkabutan, katong mga batanon nga wala pas pagkatigulang brodron, pero doon ay gihimong kasaypanan. Gihimo sila sa Dios na pud nga tigulang bisag wala pa moabot ang panahon. Pero matod pa ni David, alam pud niya atong mga tigulang nga nagmatarong brodron unsay pag-describe o paghulagway ni Haring David. Okay, adunay pagpamunga niyadtong mga gihulagway ni David nga mga tigulang pero naa nagtuman sa kabubuton reglamentos Dios. Nag-mention siya niini sa iyang pagpahayag dinhi gyapon Reverend basahon ako sa Salmo. Pero sa Biblia nga maayong balita Biblia kun Biblia ang Katoliko nako pagabasahon. Sa kapitulo 92 sa Salmo, bersikulo 12, ang pagsugod nako basa, ako na lang ilapos ni nga 14 ang pagbasa Reverend. Unahon nato ang 12 ug 13 no. Dayon isunod nimo ang bersikulo 14. Okay, unahon nato pagbasa gingon. Mulambo ang mga matarong sama sa palmira. Mutubo sila sama sa mga sidro sa Libanon. O pa'y pagpahayag. Sa mga sidro sa Libanon. Sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo. O midaghan diha sa templo sa misanay. O misanay o midaghan diha sa templo sa Dios. Sa ato pa adri sa mga batan-on Reverend nga mahimo daw sila nga mulambo ang mga matarong sama sa palmira, mutubo sila. Address sa Biblia dito sa mga tao. Mga tao. Unsa ning matanga sa mga tao? Okay. Niya, sama gingon dayon sa pagpahayag nga atong pagabasahon sa giingon sa Biblia, sama sila sa mga kahoy nga gitanom diha sa balay sa Ginoo ug midaghan sila sa templo sa atong Dios. Sa 14 dayon, mao ning giingon, mamungag gyapon sila bisan tigulang na og kanunay lunhaw og ligon. Gidayeg ni David, mamungag yapon sila bisag tigulang na. Mahimo silang lunhaw og ligon. Tigulang na unta, brethren, pero kay nag-alagad man sa Dios. Sa Dios, Tigulang nga ligon og lunhaw kanang lunhaw, brethren. Murag batanon pa bisag tigulang na. Nya giingon ni David, tigulang na. Nagdayo ba si David dala ang pagtamay kay ang pulong tigulang makapasakit man din nga pulong bis kang bindilyo. bis sa imong sinultihan. Bindilyo sa imong pagbandilyo. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga dili man nasibo sa Biblia. Nga sa labing pagkatinaw dugang payag sa Biblia, bisan pagani si Propeta Daniel, ang Dios iya paganing ginganlan og tigulang. Nagpasakit ba? Naghimo ba pagsakit si Daniel nga propeta ngadto sa Dios nga gihimo niya na pod nga tigulang? Unsay puriba, brother? Sumala sa Biblia. Ato pagkabasahon Reb dinhi sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 9 unya ato pagkabasahon kining Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Pabor gyapon. Oo, nagaingon. Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod. Ang iyang mga bisti maputi ingon sa niebe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadilaab nga siga ug ang mga ligid niini mao ang nagasiga nga kalayo. Di ba matinaw mga mahal namong tigpaminaw, mga kahigalaan, mga kaigsunan? Unsay gisulti ni Propeta Daniel? Matupi ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw. Kining giadresan ni Propeta Daniel nga tigulang sa mga adlaw. Dios ang gipasabot niya nini. Malipay ba ang Dios nini kung ingnog tigulang base sa imong sinultihan? Ay dili kay pagpasakit na. Pabor na sa inyong Biblia. Naon sa maning inyong Biblia di ay? Wa di ni magkadimao kay nakalitok magtigulang. Wingon mo si Daniel may naglitok ana. Unya kay si Daniel may naglitok ug kami naglitok og tigulang ingnon man minimong nagpasakit. Dito atong imong kauban nga tigulang na. Na ang imo di ay nga bisag tigulang na ignon lang namo og batanon. Pares nato lugar nga hapit na ta mga pangag, ignon ka lugar namo nga batanon pa ka o batanon pa mi bisag nangapangag na. Pagka makauulaw anang imong sinabtan oy. Oo, gyud. Kung bation tag kaulaw.
Nakaron, niya atong iplastar ang katarungan. Gawas kang propeta Job o kang David o kang Daniel nga naglitok og tigulang. Isi propeta Isaias, naghimo ba siya daotang mga pamahayag, nagpasakit, naghimo ba siya pagsakit? Brad Ronald, sumala sa Biblia, naghimo ba siya pagsakit? Wala gid Reb. Wala og kita mo'y pasultihon, pero base siyang sinultan, naghimo ba si Isaias og pagsakit? Ani Areb. Okay. Ako gihapong ipabor dinhi sa SDA Bible Reb ang prueba. Dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 20 nagaingon, wala na unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugob sa iyang mga adlaw, kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig, ug ang makasasala sanglit adunay usa ka gatos ka tuig ang kagulangon tunglohon. Mato pa ni propeta Isaias, nagisgot siyang tigulang, di nagkapasakit. Gawas kang David, kang Job, kang Daniel, apil pas propeta Isaias, nagbensin og tiguang, o di nakapasakit sila. Di sa imo ang prinsipyo mitsil binilyo. Mo na gingon, bad principles ng imong gihimo ba? Kung kining among gibuhat, tugutan tag pagpasakit man ni Reverend, una ang mga alagad sa Dios sa Biblia, una to silang nakapasakit. Buti pasabot Badron, kung naa sa mga propita nga naglitok silang tigulang, unya kita naglitok pong tigulang, di ay pagpasakit Badron. Ilhanan day na sa mga matuod nga katawhan sa Dios. Base siyang gilitok nga kita piki, ang resulta. Nagpaka-paka ang atong rason diha niya. Nipaka hinon siya. Kitaon mo, mga bahala mong tigpamina. Nakaron, niya pa'y mga butang nga angay natong ipakita. Ni-repute siya nga pagpasakit kuno ang atong gibuhat tungod kay naglitok tag tigulang. Si tigon kuno nga tigulang na kay himuon niya gyud ni nga batanon ba ang butang nga dili mahimo iyang himuon. Tanawa ha, atong balikan. Sa gipangutana ni Brad Ronnie, klaro kaayo nga wala diya siyang pangutana ang iyang tubag. Ang pangutana ni Brad Ronnie, Mr. Pastor Bendilio, iyana ra gud to. Very simple. Nga nagbandilyo, kung kanang imong gisulti nga dili man day na bastos, unsa man day ang matanga nga pagkabastos ang gisulti ni Ellen Gulwet diya sa inyong basahon, nga gidili ang pagbinastos, kung kanang imong gisulti dili pa pagbinastos. Sus ari siya. Gidili di ang pagpasakit. Kung pagpasakit na gining among gibuhat, kinahanglan mo follow ka nga dili ka motubay sa among gibuhat nga pagpasakit. Kung pagpasakit man di ay ang gigamit namong termino nga naglitok migtigola. Gibase man na nato sa basahon. Hay basahon Badron. Okay, basahon nga gisulat ni Ellen Goldwhite atong i-flash screen kining basahon mga hitabo sa katapusang panahon para makabasa ang katong wala masayod nga mo ni unod aning basahon na. O makita po nila nga naagid atong ebidensya nga basahon kini ni Mrs. White, may atong basahon nga nagdili si Mrs. White sa pagsulti og mga binastos niya. Sa pahina 75, mga punto lang atong pagbasahon giingon sa pagpahayag dinhi nimong basahon mga itabos katapusang panahon ni Ellen Goldwhite, dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon, panahon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Kinsa gitugon kami? Dili. Dili. Ang mga sabadista. Niya kung magbuhat tagpasakit pananglitan Brandon, ang reply normal sa ilaha kay naay mga tugon man. Ang naitabo wa man kay nakigtubay man kung ang among gisulti nga naglitok migtigulang pagpasakit. Maong gi-question ka unsa man ang binastos sa ang gidili ni Ellen Goldwhite, kung kanang imong gipanglitok dili pa man day na bastos. Mao man na ron ang imong tubagon. Hangtod karon nagpabili na nga wa mo tubag. Wa gyud mo tubag. Unya ato na ning ipangutanan ni Reverend, asa may mas labing masakit Bendilio ang among pag-ingon
pagminsin og tiguang o anang pag-ingon nimo sa among magtutudlo nga among giasin og among gibulan? Oh, niya, ingon ni po, Brother. Oh. Kung basahon pa, si Mitchell Bendilio, nahimo pa ni siyang basahon. May Mitchell Bendilio ba, Brother? Wala na, panas na kay sigon sa tugon ni Eileen Goldwhite kung doon na may balasahon nga nagsultik, binastos o makapasakit, palaon diha sa maong basahon. O gisulat pa siya sa pisara, Brother, pinagi sa chok. Wala. Naabagyapon. Kanang giingon nga iris the board, wala na, hanaw na, wala na Bendilio. O sa tao pang patay, Brother, wa na si Bendilio kay gilubong na. Wa na, gilubong na. Muna, Dong Bendilio, Dong. Dudungon na to, Oh. kasi masuko sa tagong kiluwa. Basig mo yun siya nga, ngunong inyo man kung dudungon, abdi ka musugot kung saman, Day Bendilio, musugot ka na. Day, busa, sakto yun nga mo ingon migdudong. Nakaroon Dong Bendilio niya. Karon, nga naman mga mahal mong tigpaminaw, nga nakatugon man di ay nga dili maglitok og binastos og makapasakit. Nibawas man siya pagpasakit. Admitted na siya, Brother, kay ang pag-ingon na tong tigulang kanang iyang gibuhat kay naningil ko ta nakamangno na dayta nga pagpasakit kusog man kuno ta mo pasakit tungod kay ang iyang kauban ginganlan kuno na tong tigulang. Unya, Ang iyang apelyido gipulihan kuno na tong tigulang. Bandilio. Oh, Bandilio kuno ang iyang Bendilio. Bisan palagi gipulihan na tong tigulang kay Oo. nag-describe ta sa iyang sitwasyon na sa iyang pagkatao, Brother. Mataas na siya edad. It doesn't mean nga dautan na kay kumauna si David dautan, si Propeta Isaias dautan, Si Job dautan, si Daniel Dios pa iyang giingnag tigulang Ulang. na. Oh. Nakaron, arita. Ngano di ay siya Brad Ronald, Brad Robert. Nganong di siya mo follow ani? Tungod kay siya mismo siyang baba nagsulti nga dili gid siya mosunod ni Eileen Goldwhite. Oo, wala siya musunod. Wala siya mosunod. Kay ang iya daw, kung si Eileen Goldwhite nagsabado, naman daw sa Biblia, nagsabado po siya. Pero, never nga iyang sundon o katong iyang mga sinunat, mao di ay. Naka mong mga pastor sa Sabadista, makatugot mo. Nga, di ay ni siya magsunod, maglain din ni siya. Puriba, dili kami ang magsulti. Kung amo ni gisulti, gikan sa iyang baba nga among nadungog o ato karong madungog. Niya, inyong patalingogan. Okay. Si Mrs. White, nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Ang Sabado, ipabalaan. Ni ako pod, dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod, ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nagkauban lang mi, tungod kay pareha, may nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Si Mrs. White, nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Ang Sabado, ipabalaan. Ni ako pod, dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod, ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha may nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Wa ko nisunod ni Mrs. White. Wa ko nisunod ni Mrs. White. Okay. Na, Klaro kayo. grabe ang pagpamatuod ni mo. Nga wa ka mo sunod ni Mrs. White. Ang imong gisunod, tungod kay si Eileen Goldwhite nagsabado, dili kay nagsabado ka tungod kang Eileen Goldwhite, tungod kay nas Biblia, imong gisunod. Mao din ihawa ka sa basahon nga gidili ang pagbinastos na karon. Ingon di ka nga ang imong gisunod ang pagsabado lang. Sa Biblia ba? Sabado ba lang? O tinuod ka ang Sabado? Padayon? Pero wala sa taan ng tupikuha. Kay nga to aman, granting nga ang Sabado mo'y nakapatinuod nimo sa imong pagsunod. Ang Biblia ba? Naglitok ba lamang og taman sa Sabado? Katubang gilitok ni Eileen Goldwhite nga nakapatik sa inyong basahon nga gidili ang pagbinastos, wala ba na sa Biblia po? O, manang giingon nga ang Biblia nagpahamangno nga kinahanglan ra ba ang mga tao sa Dios kung musulti, kinahanglan nga kandaduhan ang baba dili taklis. Unsay puriba sa Biblia, Brad Robert? Anyari bang prohibarib sa Sira Kapitulo versikulo 28, Kapitulo 28, versikulo 25 ngadto sa 26. Ang Biblia pagabasahon mo ang mayong balita Biblia sa Sirach 28, 25, 26 ingon ini. Nan sa samang pagmatngon
pagbantay sa imong isulti. Timbang-timbanga ang tagsa-tagsa kapulong o pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali unya at tingali adunay usa ka tawo nga naghulat anos ay ikaw masayop. Ug kun dili ikaw magbantay, masukamod ikaw sa imong kaugalingong mga pulong ug may luka pa diya sa tubangan niya. Oh, ang Biblia, Mr. Bendelio, nagpahamang no kanimo o kanato kung nag-angkon tag tao sa Dios badron. Tinood. Nga butangan kunog kandado ang atong baba magbantay ta. Kay kung di ta magbantay, naraba kunoy tao nga naghulat kanus ka masayop. Og diha dayon kung masayop ka, mahiluka pa ka diha sa ilang atubangan. Oh, tanawa. Ang imong sinabtan pagkamulitok og tigulang dautan nakapasakit na. Pagbasa sa Biblia, ang mga propeta nahimong di na propeta tungod kay sila nagpasakit. Gumikan nga naglitok sila sa pulong tigulang. Okay, tao na to na. Klaro kayong wa gin magmatngon si Bendelio Rib sa iyang pagpamulong, wa katuman sa instruction sa Biblia nga kung katawan sa Dios, ingon nga pagkandaduhan ang baba kanang magmatkon ug magbantay sa atong pinulungan. Okay, matod palagi niya. Ang akong gisunod ang sabadura. Oh. Di ko mosunod ni Iling Goldwhite. Busa kay di magkamusunod unsa iyang gilitok. Niya atong pamation ang iyang gilitok. Nga wa niya sunda si Iling Goldwhite. Yan Charlito, iyohin niyo, Charlito. Giomol ka ni Tomas iyohin niya gikas abog siyota, ang resulta ka sa pag-jer apag, kakihilawas. Oh. Yan Nakita na to, mga mahal namong tigpaminaw, nag-question siya nga, resulta ba kunukos pagkighilawas? Usa, pagjirjer. Ay terminong buti pasabot binatan-on kuno nga pamaagi. Kaya nga no, gusto siya, Brad Ron, nga bisag hapit na siya mahingo, anhi siya mo mutupad sa sinultihan, makikumparar sa batanon ba nga jerjer. Kaya binatanon mo kung nang iya. Kung magbinatanon ta, Mr. Bendelio, sa iyong pagbandilyo, dili na ba na bastos? Kaya ingon na ba ka-accredited sa KBP? Mogi pasigwa ba niya sa iyang kaugalingon? Sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Suhito kuno siya sa balaod sa KBP. Ug masuhito na dayta badron magyunana na daytag sulti mao nga part 1 na ng KBP. Pero ang part 2 nga KBP kapa-kapa broadcast pataka. Part 3 kahilabihan kabastusan pagkatawhana. Ngano man Brad Ron, doon na pabaylaing pagbinastos niya, Bradron? Atong pabinawan ang dugang niya nga mga gibuhi ang pagbinastos, Reverend. Parte sa atong magtutudlo. Oo. Kay matod pa niya, na magkuno'y asawa ang atong magtutudlo, Bradron. Amo ingon daw kuno ang iyang asawa, butangi ko o Diyos. Atong nakita, Bradron nga, kini siya nakaagig hilawas ba? Ang iyang gipakighilawasan mo, sulti day, Bendelio, butangi ko, ato pamation. Atong pabinawan. Ang muot-muot. Olaw. Dili ka pugnan Bendelio. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamoy sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae Bendelio kay dili kapugnan. Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Okay. Pero unsa kuno'y dili kapugnan sa among magtutulo ang iyang buhi kay ang pagpangasawa god mga mahal lamong tigpaminaw na mas 19:26 mahimo mong god sa Dios ang tanan. Unya sa Hub diha gibase nga kung maghisgot ang Dios di man god mo to gisamarais nato lugar Bradron. Naman sa Hub lugar nga 42 nga nahibalo walay butang nga dili mahimo diya sa Dios ug walay tuyo niya nga kapugnan. Pero gidraiban niya nga matod pa niya. Unsa may di kapugnan? Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi ngano man ang buhi kuno sa among magtutulo. Kaya ang amo kuno magtutulo dako og buhi matod pa niya. Busa ang asawa kuno sa among magtutulo diyon ipasulti niya ba butangi o Dios, butangi ko o Dios. Mahibaw-an hinon Bradron nga nakaagi siya pakigilawas Bradron ingon na day ang gibuhat sa babae butangi ko Bendelio butangi ko pamatiw na to Atong paminahon.
Mingon ang iyang asawa, O Diyos, O Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, butangi Diyos. Oh, nakita na to. Oh, nagdibride siya ba nga mo kung nagisulti sa asawa sa Dios? Sa tinuod ng Reverend, kining iyang kibuhian diri sa tumututudlo, iya lang girilay ba? Girilay lang niya ang iyang binuhatan. Kaya kung nana siya partner di ay, ang ano mo nakasulti ka na binilyo kung wa ka makaagyan na sa to pa day imong partner, mingon day imong partner sa imo nga, oh, bindilyo, butangin na bindilyo. Oo. Kay mao man na imong gibuhat diri sa mong magtutudo, imo nang buhat, imo nang gipahid diri sa mong magtutudo. Na gawas niya na ang amo daw kunong magtutulo na gikahiligan atong pamation. Okay. Kay dili man ni daw para niya binastos mo nang gipangutanan ni Brother Ronnie. Kung dili ni binastos, unsa man ang gidili sa inyong basahon nga mga hitabo sa katapusang panahon sa pahina 75 nga gidili ni Ellen G. White ang pagbinastos niya atong pamation. Unsay hilig daw sa Ano lang, magtutulo. nalusot ang binastos ni Bidilyo. Kinsa may gauna na ng gite? Gite, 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 gite. Uy, ay sumo, pito ba? Uy, ay sumo, pito ba? Oh, tanawa. Kung imong tan-awon ang personal niya o diha sa pagsulti niya mga mahal na mong tigpaminaw, unsay imo ikasulti? Muin ka nga but-an ni si Bindilyo? Pananglitan? Basig mo ingon mo garo-garo, inyo na nga kondisyon. Oh. Inyo na ekspresyon. Express sa inyong nakita sa sitwasyon. Tanawar ko to. Ang iyang sistema o ang iyang sitwasyon. Poros binastos ang gibuhian nimo do bindilyo. Nakarondong. Kay matod pa nimo ang gisunod nimo dili ang katungtugon ni Ellen G. White nga gidili ang pagbinastos. Kaya nagkauban lang kuno sila kay parehas lang bantay sa adlaw O kaulay kay sa naamag ato. kuno sa Biblia. Ah. Ikinibang kalawayan o paghimog laway o katistis sumala sa Biblia. Naa ba sa Biblia nga gidili na? Brad Deber sumala sa nakasulat. Oo, kayo rin, ba't ang pagkabasahon? Dinay sa Mayong Balita, Biblia. Sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 4, nagaingon, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang, o mahugawng tiaw. O nakita na to. Ayaw kamo paggamit sa sulting binuang o sa sulting malaway. Unya, siguruhon ra nimo ang Sabado. Pagka matod pa niya, iya ra batang ingnon badron nga pagka makaluluoy. Uwaw. Nakita kay mauwaw ani. Ha? Mga mahal mong tigpaminaw, pagkaklaro gididaan diita sa paglaway sa Biblia. Kay bisan og mingon sa Reverend base mingon siya nga ang mga tiyaw-tiyaw ra nakuha di wa gyapon gitugos Biblia do. Oo. Biblia kanang mga mahugong tiyaw. No, nakaron. Kaya wa man di itugot sa Biblia ang tiaw. Makasulod ba siya ngadtos gingarian sa langit o sa katapad, mahimo ba siyang katapad sa Dios niya ng pamagiha, Brad Ronald, kung maglitok siya sa mga malaway? Ani arid ang puriba akong basahon din sa Biblia gapon nga SDA Bible. Pabor na Sa SDA Bible, sa SDA. Dinhi sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 27 nagaingon, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. Sus, ang masulat day sa basahon sa kinabuhi, katong wala magbuhat sa pagpamakak o wala magbuhat sa malaway. O nakatong imong giwat mao nga si Brad Ronnie, granting Brad Ron. Nga kita maimperno Brad Ron kay nagsunod tagpiki nga Dios Brad Ron. Di mupaka kita no? Kay di man tinod. Unya kay nagsunod man ta sa Dios nga piki na karon atong makita kini karon nga sa pagsunod nato sa Dios kay piki man na mao na nga ang iya di ay maimpirno ta kung siya pasultihon, no? Nakaroon ang imong pagkalawayan asam day ka ibutang niya na. Oh, na Bindilyo. Di classmate
Nabutang hinon kita karong classmate. Pero di man ka makatabla. Ha? Kay ngano, nanghugot ka nga among magtutulo dingi angay nga sundon. Tanawa sa pagsigi nimong dili angay sundon kay kini ni ang unsay iyang pagsulti bradon sa termino sa atong magtutulo. Bayidor. Bayidor. Masansa na lang. Na busa kay Bayidor man naglaway-laway na siya. Siya di makasulod dito sa kaharian sa langit. Pagbasa Bindilyo nga maglaway dili may pero. Basa. Muundang migwali. Kabasa gani kadong. Ikaw ba moingog muundang kagwali pero hangtod karon wa gyud. Una. Bisag nadutla na moingog. Wa madutli. Ora, dugang pangutan na Bindilyo nga imong tubagon asas Biblia nga ang nagsultig laway makauban sa Dios dito sa langit. Oh, diya may sa dili man na laway. So nigawas ang question. Kung dili na laway, di na bastos, unsa lagi? Kana Ang giingon i-specify. ni Ellen Gold White. Ha? Imbis white na imo mang palagumon. Ha? Nakaron. Unsay tawag sa mga tao kung naa sa buhat sa pagkalawayan o sa pagkabastos sumala sa Biblia, Brad Ronald? Ani Arib, akong basahon dinhi sa Biblia lang gihapon nga SDA Bible. Dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 30 bersikulo 8 nagaingon. Oh, pabor sa inyong Biblia, Mr. Bindilyo. Ingon niya ang atong mabasa. Mga anak sa mga buwang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos. Gikan sa yuta sila gipanaglatos. Oh, gitawag kag buang, mga anak sila sa buang, kano sa? Mga anak sa taong bastos, dinhi sa yuta sila gipanaglatos. Tanawa ra, Bindilyo. Naka-remember ba ka nga sa imong gisibyahan sa DR, hapit ka kulata sa mga magawali dito, tabangi? Ha? Gumikan sa imong pagka-accredited diha sa KBP? Nganong hapit man kakulatahadong? Muna ang bantayan sa atong baba nga sobra ratag taklis. May gani kay hingo-hingo og ngipon na tabradon. Awa na gyud, mawa na gitong ngipon. Mo nagingon rin nga accredited lagi sa KBP pero dili katong kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas kundi kahilabihan, kabastusan pagkatawana tungod sa iyang gipangbuhian nga mga pulong binastos. Nga sa Biblia, pag magbuhat tag mga paglaway o pagbinastos, asa ba ang puntad ni Bindilyo nga makigtabla siya nato bradon kay tungod man lugar nga nagsunod ta sa dili tinuod nga Dios. Na daw bikaron kay dili man may tinuod, wala man di ay may makasunod sa tinuod nga Dios. Nganong nabatbat man namo nga gadili ang paglaway, dapat ikaw magliktor din namo. Mr. Bindilyo nga nagbandilyo. Asa puntahan, Brad Robert? Sa Imperno Reb, Night swimming. niya akong pagbasahon sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Sa Biblia? Tatak SDA Conceived Adventist Church nga Biblia. Ingon ini. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway. Uy! Alang sa mga muno ug sa mga gilawason ug sa mga lumayan ug sa mga simbag mga Diyos ug sa tanang mga bakakon. Asa? Ang ilang bahin mao ang pagiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pagkalawayan ta Bindilyo. Makigpanabla ka, api lugar mi dito nimo. Pwede, wa na tinuon nato Bindilyo. Kay nagsunod man kami sa piki nga Dios, unya ikaw lawayan, apuro di ta masugba dito. Una-una ra na nimo dong. Mao nang mga sabadista o nasabtan ninyo nga dili na day mao ang kang Bindilyo, hawa mo ay pud balhin sa PBC kay inyo mga gisabot pod nga dili ni tinuod. Oh, mo na. Balhin mo lang reliyon. Pero mo relax sa ta, Brad Ron. Okay? Brad Eber. Brad Ronald, Robert. Mag-TikTok sa ta. Kusog ni siya mingon nga ang amok ko nung mata. Brad Ronnie, Ronnie Mangalos. Ayaw pagpitok-pitok imong mata. Hasta pa kuno ang akong mata ayaw pagpitok-pitok. Pero tanawon ta. Kinsay nagpitok-pitok sa iyang pag-ingog. Ayaw mong pitok-pitok niya. Friend. Hi, friend.
Pitok lang ano nang kasi tanaw na ako kasi pitok. Ay. Mga los. Ligo-ligo sa mga tao. Sana mo manitaw. Ay, Reverend Charlie. Ay, Reverend Charlie. Pitok magmatambay, ayaw pitok. Pitok magmatambay, ayaw pitok. Ayaw pitok dia. Uy, ay suwa, pitok ba? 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 O niya, tanawa, mura, mga mahal na mong tigpaminaw. Unsa man, dili bata mga tawa aning iyang buhat. Do, Bindilyo. Ang ato ko na mata, pitok-pitok berdol. Pero makita na to dito, Tuwa siya naman may nagpalibat-libat. Kinsa kay iyang gihangad na to? Now, oh, Apay simod nga para buyag po. oh, Ha? nagkibot-kibot man. Oh, now, matod pala, hoy, basig mabudsing gitan ka. Dahil imong gitan na diya, gilili. Anak man na ang may tabo. Sa katuan mo mga mahal na mong tigpaminaw. O ignon man to ninyong TikTok, no? Professional to nga sistema sa pagka-TikTok. Pero si Bindilyo, ang iyang naong yun, maoy nag-TikTok. Oo. Nakaroon, anita mga mahal na mong tigpaminaw, nganong ang iyang katarungan, nganong di man musibo sa Biblia? Tungod kay siya mismo na ang angay na tungtuhan na inyong patalingugan. Ako bakakon ko. Lagago pag-anton na ako bakakon honest ko. Salamat. Di na mister panglibugo na to ang atong kaugalingon. Mga kauban nga mga ministro, mga mahal lamang tigpaminaw kay siya na mismo nga nag-angkon nga bakakon kuno siya. Nga naman, niya. Ang amo daw magtutudlo, nagdepensa daw mi, nga kanang iyang buhat sa pagdaghang asawa, nagamit daw mig buhat 1341, kay katingalahan kuno ng buhat niya, nagingon daw mi, ato sang patalingugan, kung dili ba masudlan ang iyang pagkabakakon, kay wa man ka siya mamakak, atong patalingugan o pamation na doon. Okay? Unya, kabalo ba mo kung sa ilang dipinsa? Buhat 1341 ato basahon nga katingalahan buhat dili na lang unta nila yubiton. Di ay ba ato basahon? Imagine ka, nigamit ang bersikulo to depend sa ilang Dios nga magbatog dagang asawa kay kanal biyan buhata katingalahang buhat alang nila, kay kanal biyan buhata katingalahang buhat alang nila. Okay. Paggamit ko na mo sa buhat 1341, gidipinsa to dipin daw sa among magtutulo nga tungod sa kadaghang asawa, kana daw ang istorya ana nga katingalahan daw kuno ng buhat sa among magtutulo. Tanawa og maayo ba ni mamati dong og bungol-bungol naman ta dong pangatuli pod. Niya ang previous namo nga wali among ipakita ang paggamit ba namo sa buhat 1341 mao bay pag-mention namo nga kanang gibuhat ni Master katingalahan ng iyang buhat niya inyong pamation ang mga milabay namong pamatot. Kay kana na balay wala namo nahibalo ang dili niyo pagtuo sa gibuhat o sa bulaton sa magtutudlo para ninyo nahimong salawayon sa tao gani dili gani ka moditso ana labi na sa mga kaigsuonan nga Islam. Kay upat ang itugo nila sa Quran. Kanang tawgon ni mong baydor, dili ka ni ditso na ni mong Isa pa sa i-address. atong presidente Bernard, kaya ang iyang pagpangatungdanan wala mahilabot ng iyang personal, no? O kinsa pa lugar. Na ingon niya na unta nga magka-control sa baba pero taklis lagi na ang ato aman sa Biblia gitagna o gipahayag nga sa ulahing mga lao sa umalabot ba Ronald, gitinaw nga may mga mayubiton, di kung kita lang basta mayubiton, gusto na to nga ang mga magyubit dili na magpadayon sa pagyubit ba Ronald, pero
sa kahimtang sa tagna sa Biblia, ang Dios may buluhaton nga buhat nga bisag sugidlan ang mga tao, di gid sila mutuo dining buluhaton na padayon o wala mapuas ang ilang pagkamayubiton. May prueba ba kita sa Biblia, Brad Ronald? Ani ang prueba rin? Akong pagabasahon gihapon din sa SDA Bible o kung Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 41, ingon ini ang atong mabasa. Tanawa kamong mga mayubiton, panghitingala og pangawagtang kamo, kaysa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuhan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo nini. O di matinaw nga doon na di ay buluhaton ang Dios nga gi-address gatos mga mayubiton nga manghitingala kuno sila unya mga wagtang na lang gani. Tungod kay dunay usa ka buluhaton sa Dios nga dili nila pagatuhan bisan pa kun sugidlan sila. Di dapat punta karon karon mga mahal namong tigpaminaw, nag-ingon ba mi nga katingalahan? Dili kay may sitas nga gibasihan nga naday buluhaton ang Dios nga matingala sila. Kanang matingala ka, dili na katingalahan. Diwan nga katingala, mahangangha lugar ka ba sa lay pagkasulti wala nimo damha atong i-display ang maong sitas, no? Sa Buhat 13:41, Bradon. Unya atong tiyagaan pagbasa og naa ba diha nga paggamit nato niya na katingalahan ba unsay nakasulat, Bradon? Aki atong basahon 13:41 Buhat. Tanawa kamong mga mayubiton. Naplastar klaro kayo. Address sa mga mayubiton. Paghitingala og pangawagtang kamo. Ang gigamit panghitingala, what na magingon, Bradon, nga katingalahan. Ang gi-address na ng paghitingala og pangawagtang kamo katong mga mayubiton. Kay sa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili kayo ninyo pagatuan bisan pa kung adunay magasugilon kaninyo niini. Mo nay among paggamit bindilyo, dili kay gigamit na mo na para dipensya nga katingalahan ng iyang buhat. Ang mga tao ba matingala nga nabalay Dios magminyo? Mo na ang ipasabot, dili kay katingalahan. Di nasaypan na po di mo para sa paggamit ni Mostigulang. Pero kining matanga, may mga testigos ani nga human na namo ni natubag, nagbalik-balik ka lang. Gani sila nakabantay sa atoang mga programa nga nagbalik-balik ka na lang. Gani og naay mo upo sa imo di ganahan, mayo di kag pagpamimbro lang sa PBCM niya atong pataliugan. Last. Sir, maayong gabi. Usa ko kamembro sa Methodist Church. Ako usa sa inyong tigpaminaw sa inyong programa o sa PBCM usab. Ang akong komento sa inyo, Pastor, mauni. Nadugay naman na gitubag ni ministro sa PBCM ang pagkabahin sa daghan ug asawa ang ilang founder og buot hunaw-naon nga ang mahimo sa Dios dili mahimo sa tao. Ang imuha nga pagsigi og balik-balik sa mga isyu kabahin sa PBCM, Pastor, timailhan lamang nga naglisod ka og guba silang doktrina. Karon nindot na. Ibot ba di mo ipasabot nga ang ikaw nga metodista mo tuo na ka nga si Tomas Eugenio Espiritu Santo? Pastor, maayong gabi. Usa ko. Okay. Iya din gikonklusyon na sa ato pa mutuo na ka nga Espiritu Santo basi-basa yang napamatian nga human naman di namo nagtubag unya. Di lang nimo dawaton nabitaw imo rason. Nganong magbuot man mo sa akong tubag? Nakita mo na kay human naman di mi nagtubag. Nganong magbuot man ka nga nakatubag man mi? Unya katong among gipaningil imo ba nang matubag? Pamatiw nato na, Bradron, no? Atong paminawon. Kung matubag ba niya itong imong pangutanon man na siya sa tuwa. Unya kay miabot ng mga oras daghan pa unta ang atong paghisgutan, Bradron. Pero dili naman tugot ang panahon. Pusa sa ngalan na lamang sa magtutulo. Master Tomas, di yun sino among ipanghinaut nga nalamdagan kamo og nasabtan ninyo ang sistema sa sinultihan ni Pastor Bendelio. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. O kiniusab si Brother Robert Consad. O kiniusab si Brother Ronald Canyaban. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.